Okay guys, baying adlaw sa itong mga kaigsunan sa mga naminaw karon sa mga nag-view sa itong programa. Welcome sa atong parag-uban Welcome sa atong parag-uban sa Nico Casal TV. Mga impormasyon, mga viral nga mga isyu pasahe sa tagkaron mga igala laing nga hisguton atong hatagan og pagtagad karon. Showbiz ata kining nga mga katikaran regarding na niining gikataho nga paragbulag makaigsunan ni Derek Ramsey og Eileen Adarna. Kay matod pa sa source mga kaigsunan, si Eileen Adarna milayas matod pa sa ilang gipoy ang mansion uban ng iyang anak uban niya og natulog gini nag-check-in kini sa hotel wa kini matulog ato na sa ilang gipuy-an ni Derek Ramsey. Muni mga kaigsunan muni ang katikaran nga atong hatagan og pagdagad niining gikataho mga gala nga panagbulag ni Derek Ramsey. Pasensya no mga gala, medyo hagashas ang atong kuha karon sa atong audio mga gala gumikan kay gaulan diri sa atong himutangan. But mula gina ningkamot niya punta nga makakuha ta og impormasyon aron nga atong malabay nga na kaninyo sa matag adlaw. So muni ang nitabo karon mga higala. Kung ato nga mahinumdan may nga kaigsunan, kini si Derek Ramsey o si Eileen Adarna, kasado ni siya. Gani kini si Derek Ramsey makaigsunan, daghan na pud ang mga babae nga gipahilak nini, di ta pud basta-basta. Mga patawag nato may gala mga magaganda, puro mga gwapa ang kining gipahilak nini. Unya kinipod si Eileen Adarna mga gala nakarelasyon man ni Basti Duterte. Unya sunod ni Basti Duterte dili pa si Basti Duterte daghan pang nga mga nakarelasyon ni ini mga kaigsunan. Unya gawas niya na nakarelasyon ni Basti Duterte. Unya sikat po John Lloyd Gross gipahilak gyapon ni mega kaigsunan. Gipahilak gyapon si John Lloyd Gross gibiyaan ni Eileen Adarna. So pagkabuwag ni John Lloyd Gross o ni Eileen Adarna dito dayon mga kaigsunan, nagkarelasyon dayon sila ni kining Derek Ramsey. Noon niya hangtod nga nag-uyab sila, nagpakasal sila mga gala og nakaangkon sila og usa ka anak. Wilabot tong anak ni John Lloyd og ni Eileen kining bata mga duha pa man siguro ni katuig. Muni ang ilang anak usa ka babae. So muni karon mga kaigsunan gumikan kay murabag nahibulong ba gipakuratan ang showbiz world mga kaigsunan regarding na sa mga pagbulag kay wagid maglahom mga gala nga magkabulag ni sila. Ano man kasado ba sila gipakasal, nagpakasal ni sila. Unya sa ilabang sweetness ba mga gipang post sa kining social media, sweet guys sila. So agit mailhan mga gala nga kining gitawag nga adunay kining away sa duruhang mga gala. Gani adunay mga nanggawas kining gawas lang ni nga matod pa gipasakitan daw ni Derek Ramsey si Eileen gumikan kay nasairan matud pa ni Eileen
nga si Direk Ramsey naay kining nga gitawag nga kining nga si Direk Ramsey daw nagsilos daw. Nagsilos daw mga kaigsunan. Sadyang si Ellen Adarna nakipagkita gato na kang dieter. Ambot wala po di-confirm mga kaigsunan kung kinsa nga dieter. Lahi ba nga dieter ka ha? Or dieter o kampo? So, ingana na mga kaigsunan ka nagawas na. Nagawas. Na pwede gawas sa mga kaigsunan. Nga si Ellen daw mibutyag nga mibiya siya nga ito na kang direct gumikan kay nagdala kinig babae nga ito na sa ilang mansion. Kini mga kaigsunan mga nanggawas na nga mga istorya mga higala kung magingon lagi kini di pa magitingon nga final mga higala dili magitingon nga final ang kining panagbulag makaigsunan kaya wala pa nihatag mga dala si direk wala pa muhatag og kini bitaw nga final statement nga bulag na bagad sila bisam si Ellen gani makaigsunan Ellen Adarna wa pa pud muhatag og statement mga kaigsunan nga bulag sila wa pa gid mi hatag mga dala siguro aduna lay mga ginagmay nga mga misunderstanding mga kaigsunan sa duha may nungdan nga laylo na sila laylo sa unya kini si Direk Ramsey karon mga kaigsunan nag post ni og video nag-post sa video gawikan kay nag-undergo na ni siya sa usa ka rehab megala dito na sa Bali, Indonesia. Meditate siya iyang gihimong busy ba iyang gihimo niyang busy ang iyang kaugalingon naa siya coach kung unsa iyang ngayon nakita pa sa video may gala nga grabe ang iyang hilak nakahilakid siya so kini makaigsunan but pasabot grabe ang iyang hilak may nga kaigsunan grabe ang iyang hilak gumikan kaya dili niya madawat di ampun basta-basta mohilak kung wala igong rason alam maghilak-hilak siya nga wala igong rason di ba o matod pa Direk Ramsey nga pakya siya sa iyang nga mga tinguha niining nga mga panahon na mga kaigsunan mi hagulgol gid hagulgol grabe ang iyang hilak makaigsunan gihimo niya nga busy ang iyang kagulingon aron nga makamubuon sa maong panghitabo mga higala og matod pa sa mga nakasulod niini nga aduna ginahitabo mga higala nga panagbulag sa druha nya gipost pod ni Direk Ramsey ang iyang retrato uban sa iyang anak kay naam na sila anak usa ka buok naman sila anak usa ka buok so grabe gyud normal gid na dagay mga netizen makaigsunan ni ingon nga gaba na daw karma kang Direk Ramsey actually mga kaigsunan kini si Direk Ramsey o si Ellen Adarna pareho gid ni sila mga matawag na to nga daghan na poy miabot ng labay sa ilang kinabuhi mga kaigsunan pero mo na giingon lagi mintras buhi pang tao naamantay katungod nga magbag-o wa ta kasayod si Direk Ramsey nagbag-o siya tungod kay naa siya anak nato na kang Ellen Adarna so ingunan na gid mga kaigsunan mintras buhi pa ang tao natay karapatan aduna tay katungod nga magbag-o nining kalibutan so mo ni ang natabo karon makaisa medyo grabe gyud dismayado siya direct mitulog gid ang luha makaigsunan dili basta-basta kaya mi undergo man siya dito og kining rehab girehab siya dito nagpa-rehab siya nagpabalik siya aron nga mabalik sa normal aron nga kanang makabubuon
gumikan kay dili man siya makamove on ali ining niya iyang kahimtang karon. Napoy nigawas na isyo nga gibuwagan ni Ilin Adarna si Derek Ramsey gumikan kay nakautang matud pa og 10 million kini si Ilin Adarna magkaigsoon portahan gid ni milyonarya gid ni milyonarya din basta-basta gigon may gala gibiyaan nga si John Lloyd Cruz ni Bisaya man eh si Ilin Adarna palaban po ni siya mga kaigsunan model man eh model actress unya kini si Ilin Adarna magkaigsunan di lang nato tan-awon ang iyang kining mga kasinatian isip usa ka babae ang iya lang hitsura tan-awon nimo mga kaigsunan bisam naan ni duha ka anak guwapa gid ni mga kaigsunan di po ni mabintahan kung ikumpara po nimo na may gala sa ubang nga mga showbiz personality diri na sa atong nasod di po mabintahan may gala si Ilin Adarna muna nga daghang gid ang nagtingguha nini kunya portahan pa so muna mga gala digaw sa isyo nga nakautang matud pa og 10 million pesos si kining si Derek Ramsey mga higala wala gingon nga ang ato labang niini nga babalik po ang ilang nga mga ilang maayong relasyon kay naaman sila anak ato ning gisbutan mga kaigsunan yung iba na kay kini viral man karon onya sikat pud ni sila mga kaigsunan ilado pud ni mga artista diri na sa atong nasod. I don't know kung unsa poy maitabo sa kining gitawag may galang rehab ni Derek Ramsey dito na sa Bali, Indonesia. Makamove-on baka siya mga gala sa iyang kasinatian kay makita nato sa video makaisuang ora magagrabe gid kasakit gid ang iyang gagibati ani ining nga mga panahon kay si ora ba tog kinipod si Ilin Adarna makaisudan kay murag kining anad na pud ni siya og binulaga mga bulag-bulag manang palaban pud ni mga kaigsunan o nya si Derek Ramsey siguro kay kini siya naanad na pud ni kanadto mga gala nga bisan kinsa ra poy babae bisan kinsa ra poy pasakitan mga kaigsunan basig wa siya maanad nga kining siya na po pasakitan, siya na po bulagan. So, dili gid basta-basta baga higala. So, muli karon ang atong gisgutan, inaot unta nga kini bitaw, mahimo ning gasumbalan sa uban nga kinahanglan nga laban lang gid sa mga problema mga higala kini sila mga portahal man sila. Kini si Derek Ramsey pero usahay lagi mga kaigsunan matandog man ta kay usa man ni sa mga kining nag-viral karon hisgutan mga higala sa Philippine showbiz diri na sa atong nasod mga kaigsunan. Sa tanan na daghang salamat agad kayo sa tuba kay sura bagasuki na itong mga tig paminawan gadag so og mga daw may gala at angin ninyo aga mga nag-una usab nga mga hisgutan. Daghang salamat dalaygon ang Dios. Inyong alagad Nico Casal TV. Bye bye.